Ang musunod nga programa usa ka binayran ang mga gipamulong sa magsisibya iya lamang walay labot ang mga kawani tagiyag tagdumala sa KMTV kasad pang Mindanao Television. Good day to the people out there and happy viewing no sa mga support sa among ako mga follower, the viewer. Sa mga nag-like, so once again, this is Jed Humalon sa itong programang Gabayan sa Tiliradio Konbaga. Ang Gabayan po, mga kigsunas, kay bago pa man ta, gasugod ani sa KMTV. Before that, would like to say hi-hi and happy tuning at pasalamat ko sa tagiyag-tagdumala nining KM Station TV channel, si Sir Al Nano, for a privilege, no, for this privilege na niya, gihatag niya sa atua. Para makapag-broadcast muli diri aning nga channel station. At the same time, pasalamat sad ko kay Congressman Joe Cachuti na always sa among side o sa akong side para malalayan sad ko sa uban pang mga i-extend na assistance sa mga nakinahanglan niini. Likewise, ang gabi ng mga kaigsuunan kay mo tuki o mabat-bat kita sa mga politikanong information. At the same time, ang issue sa abuses and graft and corruption para sa dugang katinawan, kahibaluanan, o katinawan sa mga katawhan. Okay, start ta! Yun na mga kaigsuunan, no? Doon natay upat kapangutana nga atong hinay-hinayon pag tubag. But before ta, anandapita, mo hawid ta o bises or kanang ginatawag na to reference, no? With regards sa aning Article 217 sa atong Revised Penal Code. Okay, so arita mag-base sa Republic Act 3815, the Act of Revising the Penal Code and the Penal Laws, Chapter 4. So anita diri dapita mag-tackle. Unang pangutan na mga kaigsuunan, kung unsang mangganin ni katinood, mauni. May ginaingon nga, nauwat-uwat ba ang unom ka mga mayor uban sa ilang project kuno nga way klaro. Okay. So makonsider na ito mga kaigsuna na preparation niya sa usa ka grand scenario sa pagtingil sa utang sa worth 50 million pesos nga pagabayaran kuno unta ni Congressman Jigo Cachuti nga dili man siya ang may utang ni ini. Okay. Ikaduha nga pangutana. Kung tinuod man ugali kini nga project kuno nga ilang giingon nga adunay ginatawag na project ng way klaro sa unom ka mga mayor sa distrito 1, makonsider ka nato ni nga dapat unta mga kaigsunan ato unta ni dapat ba ma-charge si Congressman Waminal o ang unom ka mga mayor sa distrito 1 sa ombudsman o pwede ba nato sila makasuhan para mapriso o matangtang sa serbisyo? Ikatulong ang pangutan ng mga kaigsunan. Ang ikatuloy is this. Unsa nga klase sa violation or sa maong kaso nga atong i-charge sa ila diha sa ombudsman? Ikaupat, dili baka maulaw si Congressman Maminal nga siya lang ang congressman nga dunay kaso sa executive kay giingon man siya ni congressman ani may presidente Duterte na dunay problema sa graft and corruption. Pag-ari po ta mga kaigsuunan sa legislative, di ba doon naman po'y bagong resulta sa investigation sa ginatawag na ito nga Committee on Good Governance o Good Government, di ba doon na po siya umaabot sa dito nga kaso siguro nga i-file sa Ethics Committee as the result katong ginatawag nila o splitting of projects. Ikaupat nga pangutana, dili bagyud maulaw si Congressman Maminal ni ini o wala ba siya planong mo resign? At uning tuki-tukion mga kaigsuunan, ingon ani, number one nga pangutana. Ako mangutana po ko ninyo kung doon na po may ikatubag, tabangi po tagtubag. Now, if in case ang maong uwat-uwat o binuang sa project sa mga mayor nga gipromise sa taga-distrito 2, nawa mang ginay klaro kaya kun atong tanaon mga kaigsuunan asa man ka manang kung mga kaigsuunan nga ang maong gaak nga gisigig batbat ni Mandurugas diha sa Best Channel
wala man niya may location. Pero dunay gaak, dunay number. Now, kung atong tanawon mga kaigsuunan, ang ginatawag nila na gaak, kani ginatitulan og multiple building of Misamis Occidental. Dako kay na mga kaigsuunan kay Misamis Occidental from Bonifacio to Concepcion. Ay bot og giunsaon na nila pag himuan na nga building. But the reality is this. Kani nga mga project scenario lang ni para ang 50 million matingil nila kay Congressman Jigo Kachuti. Nga naman, kung boto na unaon mga kaigsunan, kanang giingon sa giingon nila nga project down there in Concepcion worth 10 million, o giingon nila sa Pandalagan na worth 16 million, at the same time, giingon nila sa Kalamban na worth 10 million, o ato pandungagan sa Lupisay na worth 17 million, mga kaigsunan, wala kayo makitang pangalan or presyo kung imong tan-awon ang General Appropriation Act na multiple post building of Misamis Occidental. Kay katong tanan nga nakabutang dito sa multiple post building of Misamis Occidental, tanan to mga kaigsunan sa Distrito 2 from Tudela to Bonifacio up to the Don Victoriano. Walay Kalamba na 10 million, walay Concepcion na 10 million, o walay sa Pangdalaga na 16 million. Drawing lang yon. Now, arita sa ikaduha nga pangutana. Kung doon naman gali, kung unsa man katinuod, nga ang giingon nila, nga doon akuno sila'y project, kani mga kaigsunan, won't you believe na doon sila'y project? Kung doon naman gali ni katinuod, doon ay project, dili kay ni violation sa Republic Act 3815, Article 217 of the Revised Penal Code, nga gaingon man dito na any public officer who by reason of these duties in his office or in his, yes, nakabutang man na din ha, no? Is, makonsider na to din siya mga kaigsuunan na accountable sa anin nga public fund or property. Unang siya nakabutang niya mga kaigsunan, shall appropriate the same, at the same time nakabutang or shall take. So it means kung kinsa man ang ga-appropriate, for example, si congressman ang ga-appropriate ni ini, o dawaton man galing sa usa ka mayor, both of them liable na sa technical malversation of which violation sa Republic as Article 217 sa anin nga balaod sa Revised Penal Code. O ato'y pa din makaigsuunan. Nakabutang dito, misappropriation, kama, tapos nakabutang po din ha, or shall consent through abandonment, kama, murag duol-duol na ni makaigsuunan, kanyang gitawag natin, negligence, or shall take any other person, shall permit any other person to take such public fund or property, partially or wholly, or shall otherwise be guilty of the misappropriation or malversation of such fund and suffer the penalty of reclusion temporal in its maximum to reclusion perpetua. So life yun mga kaigsuunan. So kung atong tanawon, kung atong balansihon mga kaigsuunan, kini nga maong balaod, automatically kani si congressman nga nag-appropriate kuno ni ini nga maong nga budget kana ilang gingong gaak-gaak na dunay pamagat o dunay title na multi-purpose building of Misamis Occidental, duna na siya violation. Di ba? Of which nakabutang panggani dito parang note sa Article 217 sa Revised Penal Code mga kaigsunan na nakabutang din in all cases person. Nakabutang din ano sa mga sitwasyon na ganyan. In all cases, person nga dunay violation aning Republic, aning Revised Penal Code sa 217, most likely mapenalized pud will also suffer the ginatawag natong perpetual special disqualification. So matangtang na siya sa mapriso na siya at the same time matangtang na siya sa iyang servisyo.
sumutoy tubag na tumakaigsuudan sa ikaduhang pangutana. So kung imo na siyang balansyon mga kaigsuunan, dili jud ka basta-basta maka-appropriate og budget sa usa ka lokasyon nga wala kaya moy nakabutang o wala nakabutang sa imong mga dokumento nga asa ni siya nimo i-locate. Like for example, Kalamba worth 10 million. Kung doon na kay Gaak, unya doon ay budget intended sa Kalamba na 10 million, pero ang budget gagikan sa Distrito 2, kay ingon man sila og gikan sa Distrito 2, mga kaigsuunan ng ilang budget, dili ka na violation? Technical malversation na. In fact, Article 217 of the Revised Penal Code provides, nakabutang na din ha, misappropriation. Or, arita, mingon na lang, granting na lang, that din mayor, is di niya, wa siya kahibalo kaayo, kung disagikan ng iyahang budget. So, makonsidid ang mga kaigsunan, negligence in his part, since nakabutang man niya sa sunod, shall permit any other person to take such public fund or property. See? Now, if you have this kind of budget, na wa ka kay balo kung disagagikan, matay, mangutana na dyan siguro ka mayor. Mayor, mayroon na dyan ka, kinsa man ikaw, congressman. Matay na amang ka din na sa PICAS, na amang pungko diri sa PICAS nga side, unsaon nimo paghatag nimo sa ako nga budget, na lahi man ang imong location. Di ako sa Distrito 1, ang imong gi-budget, Distrito 2. Dili ka ta mga preso ani nga klaro man kay nang misappropriation in violation sa Revised Penal Code 217 of the RA 3815. Sumuon na ni atong ikatubag mga kaigsuonan sa pangutana sa numero 3. Unsang kaso sa violation o unsang klase sa violation nga pwede natong i-charge kung i-charge man ugaling ni sila sa ombudsman bilang pagtubag sa ikaduhang nga pangutana. Na kung, naku, nakabutang bitaw dito, kung uwat-uwat man ang maong project, ngagikan sa something this am nagagikan ng ilang project sa unong kamiyor, o ang budget is am nagagikan, di ba nakabutang din ha? Na pwede bang ma-charge si congressman o ang unong kamiyor sa ombudsman para sila mga preso o para sila matangtang sa serbisyo? Yes! Pwede. Unang hinungdan, arita sa unang violation. Nakabutang din ha, no, usbo na to itong Article 217 of the Revised Penal Code of which ngagikan sa Republic Act 3815. Nabutang diya, technical malversation. Nga naman, dili pwede ang imong budget, nga imong pagadawaton, pag ikaw naa sa Distrito 1, dili pwede na ang imong budget gikan sa Distrito 2. Kaya nga naman, makonsider na siya na misappropriation. Especially kung walay klarong location kung asa na nimo siya i-allocate. Ikaduhang violation mga kaigsuunan. Kana ginabutan nato sa Republic Act 6713 Section 4 para si nakabutang din ay provides that as the Code of Conduct and Ethical Standards for Public Government and Officer nakabutang din ay any public officials or employees shall remain true to the people at all times. Ani ta mo bang mga kaigsuunan aning 6713 Section 4 para si that public official and employee shall remain true to the people at all times. Now if in case si congressman per se na do na siya budget intended para sa iyang distrito pero iyang gihatag sa Distrito 1 Distrito 1 nga di man to iyang distrito eh, dili ka na mga kaigsuunan, aduna na tayo panluloko diyan dapita. So kung aduna na kayo panluloko, so you already violated that certain law as per RA 6713 Section 4 para si. That, okay. So mga kaigsuunan, no, before tamo post, ato na ibalik later para sa atong reminder.